This is the grapes. Ha? Grapes na. Grapes. Grapes do yung akong ako. Ay, ari ka pila pala ko. Okay, pa. No, what? Okay. Maklaro. Maklaro eh. Si Piolo na sa aning puli na kog kat mga palangga. Oh. Kay hawoy na kayo akong tiil. Duha ka punuan na. Kaduha ka punuan na nga akong nakatkat. Ana nga siya na sa ining kat mga palangga. Ubay na po taog nakuha. Manapilo. Nanglan makakuha kag kuan tong. Mga 30 kilos, around 50 kilos atong madala. 50 kilos. Ubay na po ako ng harvest mga tangka. Doon lang yun. Struggle kayo mag-harvest kay dagang kayong amigas. Sulom. Ano din may problema. Wala lang tayo sulom. Okay ra unta. Dagang kayong sulom. Ano nga dili ka kuan still ang pagpanguha kay manulod man mana gyud tabangan kanila nyata pa dito isa ka kuan pa dito kana nga punuan kana diha
muna yung first na mga giharbisan. Then katawad dito kana naharbisan po na pero wala kayo nakuha sa ibabaw pati parang daghan po kayo nagbunga. Wala ka na mo naharbisan ang ibabaw kay wala may hagdanan karon na may hagdanan. Hopefully nga amo ang makukuha ron mga kung makaya. Pero dili makaya Domingo na po ta mga malik og harvest mga palangga. Yan kadto lang una. Bye bye.